Hello guys, madungan lang tagtanan sa kurang adlaw day guys. Na nagtaga Manila daari inja maglamaw mi kay na may daghang biskwit. Day mga batang arot da. Nag-iring. Yeah, nag-iring. Sino kisa ninyo yung nag-iring? Kani. Gaybe. La uhaha. Wa pamili ka beng kaning liwat beng. Imo. Tiya. Liwat ko rin dyan. Kapoy na Rudy. Balik sa food. Siyempre. Guys, dako na kang pinutos nangka, guys. Kaya guys, da. Nga na ba ni? Daghang nagibitay da. Wa posta. Kanang ipang putos. Akin ka na. Akin. Dako na na. Lahat ng kanang payilo-yilohon guys. Ay, humbakan kay lamig na siya humbakan ko nang nay. Padong na bito siya may yellow. Diya karon guys maglamaw dami guys kay nay uyab ni Bingbing musakag butong. Aw manliligaw pala. Dako na pud ni siya. Duha ni isa ra di ay. Diara guys, arang lami aja di kay sakto ka jug butong ba. Impasigahan ka butangan ron. Okay, di ana pag mga batang hamog. Alarang daghanag, maigo ring malbiri ha. Da. Saan po natin siya? Makaon ug mahinog na. Daghan ra pa kadug bunga. Na ito man yung cellphone. Okay guys, di ana tambos po panaguok sa kuto-kuto. Bitaw maglamaw mi guys kay nay daghang biskwit bikag Manila City. Wa man may pangkuskusay tinidor na naman. Lama good. Haman. Ba, saan na? Sa una sa pagagi. Tabo. Grabe pud nimo oy. Aw. Sayang wa dihagang. Wa dihagang may love. Tuas inabangga. Pagkan nang naglamaw. Beng, naan sa man imong pagkabidyo, Beng? Nakita ba tanan, Beng? Kita man, kita magiging kuan. Kita kang kagwapa, Beng? Kita oy. Oy. Ito pilig. Hugaw luwi ha? Sabaw? Luy na, Luy. Na Luy. Luy. Ano pa, Luloy? Impong na dukot. Kimot mo magikimot jatuh timong nang. Ay, ako yung naon, di ako manguyab uy. Ay, ako yung naon. Gusto mo magkapong. Di ko manguyab uy, bastid na daan ba? Ay po. Ako yung anak pong uli ko uy. Anak magaling kapitan yang tirada. Alexandra. Kapasar ito pong. Riso ka. Duha na ito. Nagkapasar sa balaod ng kapitan ko. Wapong. Kita. Agoy, sakit ang katuhuran. Pero kulit ka, di ka katawa ng tawa ng Luy, sa'yo, matagbusin ka, no? No? Wala pa sa'yo. Ina! Sa'yo. Day! Dang! Pakuwag padag-try pa dari, kaya magtabag ka. Dang! Kuwasag tripod, Dang! Tripod. Tripod yan ha, itong katitatiri day, dadadari. Katong taasan niya na nga dako. Iyaw. Huy, grabe ka. Bato sa sining baba ni mo pong. Grabe ha. Tripod. Kung panglap din, nagmulang kutsara ron. Mo, akit ko. Bata pa mo? Gipang bitog pa mo? No, Magnanangana. sidya. Wa ka kita sang higunitan tayo sa. Kita man. Tiguang. Hinadin. Sa mga tiguang. Oh my goodness. Di ka madag. Are you crazy? Are you crazy? Guwang na kung unsa na lakan kira nga na. Mga baso dito. Turuan kita ng maayos. Para may kaugmaan ka sa sarili mo. Okay. That's why. Don't forget subscribe in my channel. Wa na, habo na, gali na. Basta man yung pagkabuakan, ay kasok ko. Tarangan pa niyo, tarangan niyo. Awa pa di ay. Ay, thank you Lord. Dani, ramapod tong iro, gilubong. Uy.
Ibang ito dari ganda kamba. Ha? Ibang ito dari ng anda kamba. Bukan dulu. Kalau itu squad. Sa Gamay ragsabaw. depan. Ting. Kelas ba. Aduh, ay patah. Ano mga buak mag-ikaw mo sa kating? Eh panagkuan rin tengo. Ay kana gangguang. Ada mo kita ng pangakapo. Bing, naapsa na ka Bing, gilangaw na Bing. Ah, pas. Ay sabaw. Ay, may lamig. Hindi rin napuka naman lagi na. Ha? Nakuha naman lagi ng kon. Kutsara, day! Kutsara, palihog. Pagdali dah. Yan na, magkub ng imong kuha na si Bing. Oh. Para oh. Ikaw man tubig. Kung ali ka tubigan di buak-buak na binuungan, di man tubig dapit. Oh, di man humayron. Ano, ano na. Kita kay terot masakita tay wa. Wa. Ginoo. Mga nako ng trabaho ng basa. Diway na ani. Itong pag-work, di lagi mo. Mabuo. Kasi dito lang lagi. Para natin tayo. Tayo muna. Tayo. Jump in mo. Mau. Hindi ko muna. Ay, kita. Ayun na. Tayo. Eh, nangingi pa naman to si papa mo ng, ng picture. Uy, gagaw dyan! Dito, tulog! Dito ka na yung luwag! Yeah! No. Parag sa sugo. Ang kutsara o biskuit, day! Marika! Dali na, day! Kay arabing uhawa ka, do, day! Mahimurids dito sa kauhaw. Jam, samad ka. Mauna kay inyong ipang-ilugan, nag-ilag na nanay sa kuan. Lata. Hala, panglata na naman mo. Ibalik siya. Lalami lagi ka, do. Huwag may sanang kutsarang para imok, be. Parimok. Paring imok. Oh, tanawa, oh. Daghan pa ka, do. Paano ka ito mga silingan? Mga silingan! Baba mo. Yan na mo! Kuman. Di ko na kay. Ay, sus, grabe biskuit na to. Di pa ba? Biskit! Dari. Dabos! Gumana mo din. Gaya mo din ng baldino. Gamay rin Day, saan mo masas lamo, Day? Dinadaya tayo ng panahon. Kasi rin, magising-isik mo inom pug tubig. Ayaw, dam! Imong saja! Imong saja! Nakita sa video. Tatay sa? Tatay? Tatay ko ang tay. Datan yung salong, Teng. Hoy, dali! Teng! Ngara! Dali! Bala mo, Teng. Di ka maras sa bala. Ay, ko, day. Yara tay sa. Siya pa kayo. Kuha ko nung kuha tay, arin nula. Nakigilas mo na katire. Sila lang kung limaw. Hindi ka nito kaparat-parat. Uy, sana iya dyan pangat-ngaw kay mahugay mong bubang. Tatay? Nula ko aga pridon. Nakigilas mo na, tay. Doon mo ilog. Nilad lagi. Ala, arlami arang biskit. Do, dara, do. Do, dara, do. Magsari ng biskit. Dabos banda, apa yung sila ko na? Linog ni Dodo, maglamaw po. Mabot na bagahang inahan nga. Gwapa pa ko. Watcha ha, watcha. Way kamot nga mo kuan. Pero kuko din yung kamot kun. Away na kutsilyo, day. Sige. Puro bateri. Butang lay. Tawag ka puro minay. Di ba na? Tawag ka sana ini paresa.